Ni Makapresa ang Barangay Ermita karong mga orasa. So posible mayor nga dili ni siya magdugay og kaya diri niya. Ato pa magkuan pa ta sa doktor, contact advice. Kay state of decomposition man eh. Kung bitaw na magbuhat ta og man kay sabihin ba? State of decomposition. So if donate go signal mayor sa doktor mo ni pablihan. Ato ipatanaw sa City Health. So dili sa nato pasudlan mayor. Dili sa pablihan. Okay na siya masudlag mga tao mayor pero di lang ablihan. Okay ra. Okay ra ni dinhi pero di lang ko na pablihan. Project ta sa City Health. Okay, so ang napag-abot na no sa mga patayng lawas matud pa ni Mayor Edgardo Labilla nga dili pa ablihan unless walay signal gikan sa City Health Department. So mo ni ang pag-abot na Mayor, aside aning atong pagpahiluna nila Mayor ba? Doon na patay mga dugang ayuda nga ihatag Mayor? Karon hatag ko karong tag 5 na atong advance sa mga Agikan sa Kupin sa atong City Government Mayor. So sa siya sa pito ka pamilya Mayor sa taga isa Mayor 5,000? 5,000. Thank you Mayor. So mo ni 5,000 matag isa ang ihatag karon nga ayuda. Ato pa niya na punan. Pero kani Mayor ato ihatag karon gikan sa atong panagdanan. Thank you Mayor. Ni usa sa mga nahibilin sa pamilyang Bagyo no. Sir, niabot naman gyud ang ato ang ipaabot sir ang say plano karon sa pamilya sir. Ako pala sa buto eh. Pero sa lang palubong. Wapay answer ko kana sa malubong. Sabo sa kuan. Pero ganahan ta mo sir so far matod pa ni Mayor Labilla di pa sa kuno pablihan unless di matanaw sa doktor. Pablihan na siya nga mo yaasa sa mga dami. Siya mo kani duha. Ano ni kani kay di man sila kahandol lain lang ko. Yan ang pakantango ng pamilya. Alam sa kontek sagad. Naiduha pwede ablihan. So kinsa may ablihan? Kay dili na pay duha pwede mablihan. Kinsa may ablihan Mayor? Kani duha. Kay as advised by the doctor. Angelina Bagyo Mayor of si Jared Hansonson. Katong bata. Pwede mablihan. Mo ni ang kahimtang karon diri sa Ermita kini nga pag-abot na sa dili mo minus pito ka mga patayng lawas kuman kini sila giingon nga naapil kalungod dito sa Guimaras. So mo ni Well, langkot siya, langkot din.
panibo. Mo ni sila katong nalunod sa Gimara sa Iloilo katong taga Barangay Ermita. Sibuk sa mo kamay. Sibuk sa mo kamay.